mautoy sa kung kapapili kay madyo maning madyo tagsabot kay sa ginig arhin ni dadareg lain na kitang ginag. Bikil me. Bikil ba kay parehong isag mo orang dako basig na tigbasa inday. Hello mga ka-John-Johns, what's up? Wasak na wasak. Ang puso ni na steam ako, oye. Good morning everyone. Magandang umaga po sa inyo lahat. Maadong adlaw tanan mga ka-John-Johns dyan. Maadong adlaw kaninyo. Kumusta tanan? Niya na po ng inyong amigo sa kahanginan, sa kadagatan, sa kapiran, sa kalangitan. Inyong hatag na po ng laing good vibes karong adlaw. And welcome to my YouTube channel, John-Johns TV. Oh yeah. So now, mga ka-John-Johns, today is October 13, 2020. Good vibes karong adlaw. Jadi ta maglaag ron pero ahon mong dalhon nito sa bahay sa ahon mga ijaan. Ang mga sikat ng vlogger sa Bohol and I'm proud of them. And ahon silang sitahon ngadto kay ang i-confirm ang ilahang i-order kay mo-order ko no to sila paugo sa ilang order. Mao nang ahon i-confirm ngadto nila. Doon sa ilaha kay aron makahibaw ko sa ilang orderon kay mag-order sila sa Lazada para ma-finalize na mo aron mahapsay na mo og sabot sa buton aron magkasinabot ang tanan. So before that, don't forget to like, share and subscribe my YouTube channel, John-Johns TV. Ang laag ni John-Johns TV pero di sa tarang maglaag mga ka-John-Johns. What? So nang ginaingon kita sa sitio Potlocam Isla Bohol. Diintuan ang utang ang bahay sa vlogger sa Bohol. Hinaon na matakdan ko. Oh yes! Nang ginaingon nga mag-final may sa ilahang order kung unsa man inyong order atong sa butog adto karo magkasinabot ang tanan uy kumaka. Balik ko kay Madton ako. Bye-bye. Hello guys. Unsa di ana jud ko ni abot jud ko sa Ilastorame. Ako i-confirm ni sa og modajon ba sa order sa isang giingon kay gisugo malagi ko kaning mga sulugoon tang kan. Musugot jud ta kay arong kaloy-an putas Ginoo. Diyan na sila kompleto sa drone kay Diaz Mayora. Inza mga-apply kong balik kong sekretary. What? Mayora man siya. Nagib sa tag sekretary sa mayor sa onda. Hanig maka. Bitaw di ana koskoan. Ako i-confirm og madadyon ba sila silang order. Daning pili sila silang koan. Hi! Anda mautoy sa kung kapapili kay madyo tagsabot kay sa ginig arhin ni dadareg lain na kitang ginag. Bikil me. Bikil ba kay parehong isag mo orang dako basig na tigbasa inday noon. Madyo kay ni arhi ka kay arong sure jud kay injag babayran na kunuway jadi day mao. Mao lagi kay magpataka ra pug agaw gikalisdan. Dararata. Hani may kalisdan nimo. Okay, kalisdan kayo jag magpataka ra kog order dito sa Lazada unsa di mao imo og iuli. Mao unsa? Di ra ba mahal ra ba? Mahal ra ba sa ning utangan da? Ning utangan sa ra ba? Ay problema na kay nagbalik na ho mao pa man poy bayad pod magkurog jud ang kamot. Madyo ni si guys ug kasukuon kay
Balik madazon gahapon pa kay arang apti ka sugoon. Kani laging kawanan at mutag sulugoon. What? Serbisyo publiko, balik ta sa itong pagka-serbisyo publiko. Madyo man ni si Zakay. Anat bandaan ng mga ingan kay sekretary ba danis sa unang panahon. Sa unang Si panahon. Mayor na kuno mudagan mo. Apply na po si sekretary. Masan ni mayo. Wala daganay, nahimo lang mayo. What? Sa galing mo magdagan. Mayor gyapon. Oh, nay ko ana way apply ay og way sanay mo lansar, way lansaray. Anja. Daog diretso. Anja agad sabot okay na to. Way problema. Oh yes. Anja. Bantay man bitaw kag abot dari. Ginamo sa imong undi tumaong hangi. Order ha. Og unsay ikuanon pos Lazada ni salig ng pugos Lazada kay Kaya na may kana iban. Lazada ha pamate. Oh. Kay ikaw Lazada pamate kay ana min order nimo kadaghan ako ni order ha. Ako kasi ni nara may iban Lazada lain ni pada order og singkot og abot safeguard. What? Madugid buwan. Murag sa so far sa akong gipang order sa Lazada, okay ra man jud noon pod. Salamat Lazada ha. Yes, Lazada pag pinutan ba sa Lazada kay first time ito ni naho. First time gusto ko nga si Zay mo kuan dana kay ilighaman og patudlo ko gyud ni para sunod ako na. Daw kira lagi dito patudloan na sunod. Yes, may problema. Kanang gingon nila nga first impression last. Taran. Don't English me, I'm not school. Very hard, very hard. Oh yes. Ay da, Mayor, mag-apply kong sekretary. Ay, kada na aksi mayor baro kita ni kuan ra ba na online class. Tagay sa advice na kay dingan ra ba to sa ikukunos-kuno as kamatis. Hoy, ginoo ko. Kay na Dagan na ra barong kuan. Advice sana kay maghikukunos-kuno as kamatis. Mayor, kaya ra na tanan kay mayor ka. What? Upa niya way katagdanan no. Oo. Kana pa bang mayor halang dug tinahon. Responsibilidad, anan na karana, leadership. Paano na lang ang may building pagka-mayor? Ugra? Oh yes! Ayaw hikukik, kanarang laki. Hala po ng mga lakihan ayon, adto hikog-hikog yun. Adto hikog. Hala ko tay paris-paris na ni basta kay buhit na. Correct. Ada mana tagatang sabot ada. Salamat daan. I-subscribe ni ninyo si Zakay. Mag-video pa mi na nigdaghan kay karon ra pud mi nakita mo di sana si nga. Wa man is ang manan aw karon ra pud mi ni butko na ni sa amo na. Ang kay busy po ko sa negosyo aron makapalit buwan, kanang mangita lagi tagi palit buwan. O lagi, panginabuhi. Nani sila pwesto guys sa merkado sa Alicia na sud. O, palit mo dito ha. Palit mo dito. Barato ra ba to? Pangita si Pansing Ulay Bar. Katong palit big smagol. Ilaga laroy-laroy ni kapalit big smagol. Kanim dong kayo? Ni palit big smagol ko no, kami tere. Agi datong sister-in-law mo ay gakuha na mong isang inahan katong gagagas-gagas na ho. Wa mo kay nabdab to. Katong palit big smagol. Katong papansin. Oh, to ay isang ina. Isang ina katong palit may og smagol. Atong first cousin, isang inahan na to igsusa nga mahal. Oh, di ba mga gwapo-gwapa no? Don't forget to like and subscribe guys and click po ng bell button kay aron mo notify mo guys sunod video kay kumihan ka ato ni dalagan pwede makatuod po tanig mga lagon ng lares bukol kay lagan ka ni dako. Naatay nagkakatulagan. Yes. Sa mara to kay ara po ni silang singlo. Ay na. Tiri ko no kay isa ko no klase ko Ato tong ano ni mong tripod kay arong mahilo na po ka. Kay parehada ni mong tripod bisag na tripod nagkurog-kurog. Gahapon ha. Nang kuan taga So, sadlon. nagahapong tripod sa kanang guys, i-subscribe po na si Ja amo nang pagumangton kay kugihan na si Ja. Yes, sa Manila mga kugihan, mga guwapa. Tuon ra man sila. Pag si Mayora nga mga apply kong sekretary. Ay, sa mga to, daghang salamat og mayong buntag. Bye-bye! Kurog pamor. Ay, lagi pa babay ka. Ako babay, sila kay babay. Wala babay kimo. Bye-bye. Hello guys, muli na ko. Unsa kay happy ta man punteg paniud to. Unsa
si Mayor mauli na po daw. Ang ihapit nga to si Ila, akong papiliti hog 20 mil. What? Andamay mong 20 mil, Mayor. Madusan kong balik. Adi, di dahil ko no sa mo, ning darig, doon sa balik, kaya ko na ikapiliti. Ato withdraw, di mo piliti yor. Wah, pesun. Bitaw, ang isa kay Mayor, kay Arong, kay Lajo, basta po, to tama na skap kang pamanog pa ng ila. Mawasa ka na, dapit. Ayun sa, Mayor, tara! Wait, bye guys, pato na be. Hello mga ka-Junchans, and then mag-shout out na punta. Kaya panahon na po mag-shout out. So, first and foremost, mega shout out kay Vel Kabayan Vlog. Oh yes, kanunay dyan din sa mo. Tanaw sa itong video. Salamat Vel Kabayan Vlog. Please subscribe also to her channel. Daingon siya, wow sana all. Oh yes, wow sana all. Another shout out, mega shout out sa kang Teacher Sabina. Oh yes, ang akong itsaan, mega shout out kay Teacher Sabina YouTube channel. Please subscribe also to her YouTube channel kay daghang makatunan diha mga video nga pang learning ng isa sa pag-eskwela, sabi na sa mga elementary level. So daghan mo makatunan na dahil sa ako i-share dyan ino video. Salamat sa pag-share sa ako mga video. Alada, mega shout out kay JR Ayoban. Yes, mga moduli sila mag-una nga mo comment. So, salamat ko, God bless. Og amping kanunay, og asa mo maglaag. Oh yes, thank you so much, JR Ayoban. And another is, mega shout out kay G Live Channel. Sabi niya, gaganda naman tanawin dyan. And oh yes, daghang mga lamig na tanawin dari. Daghang salamat sa tanaw sa itong video. Another is, mega shout out kay Sofia Valdisco Vlog. Sofia Valdisco Vlog. Okay, thank you so much. Sabi niya, nice po niyo. Friend her po. Okay, dinalikan ko na yan. Okay, nagkasalamat. Please watch also kanunay sa itong video. Salamat. And then another is mega shout out kay Jaime Karaan. Tuan ni siya sa gawasan naso. Boss Jaime, salamat. Sinitanaw ka sa itong mga video. Dili, ingan siya. Dili magdogay mo kanta na si Bai Junjun o mana ko ni kanta Jaime. Mana ko ni kanta mi. Hi. Then nila mo rin atong i-shout out ron sa wa pagka-comment sa atong mga video. Please comment down below. I-comment ana sa ubos ana sa comment section pa aron ma-appeal mo sa atong mga shout out. And then yun lang ko. Thank you so much and goodbye everyone. Goodbye my people. Goodbye.